Si Rose usa ka dalagang Bisaya nga nagtrabaho isip usa ka cashier sa usa ka gamay nga grocery sa Colon. Simple ra iyang kinabuhi, balay, trabaho o gamay scrolling sa Facebook kon tingpahulay. Wala na siya magunahuna o gugma kay para niya ang mga lalaki karon murag signal sa wifi. Usahay kusog pero kasagaran mawala lang og kalit. Usa ka hapon samtang kusog kaayo ang ulan sa gawas, misulod ang usa ka lalaki nga basa kaayo. Siya si Ethan, usa ka stranger. Kaklaro kayong nawala sa syudad. Miss, pwede makigamit sa imong charger? Nalobad yun ko. Wala ko kay bawas ako padulong. Matod ni Ethan nga nagkurog ang tingog tungod sa katugnaw. Si Rose bisag medyo isog ug nawong kay lagi si Bawana power. Naluoy ug gipahulam niya ang iyang power bank. Samtang naghulat nga moandar ang cellphone ni Ethan. Nagistorya silang duha. Nasayra ni Rose nga si Ethan usa di ay ka architect nga nibisita sa Subo para sa usa ka project. Pero nakawat ang iyahang pitaka. Imbis nga mobiya dayon si Ethan pagkahuman og charge, nibalik siya pagkaugma. O sa sunod nga adlaw o sa sunod pagyud kada adlaw mopalit siya og usa ka putos nga lumpia ug usa ka coke para lang makita si Rose. Usa ka adlaw natingala si Rose kay naay gamay nga sketch sa resibo nga gihatag ni Ethan kaniya. Pagtan-aw niya, sketch kadto sa iyang naong samtang nagpahiyom. Naay suwat sa ubot. Dili na ko kinahanglan pa og GPS. Kay sa imong pahiyom, nakitaan na nako ang akong balay. Wala damhan ni Rose nga sa tunga sa kaguliyang sa kulon o sa kakusog sa ulan. Nakitaan niya ang lalaki nga mopahiyom kaniya. Bisan pa sa iyang pagkaisog, ang ilang historya wala nagsugod sa usa ka grandiosong party, kundi sa usa ka power bank o malasakit sa usag-usa. Karon, si Rose dili na lang basta cashier. Siya na ang architect of Ethan's heart.